everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Mga higala, ani karon kitang petakdo sa pipila na lang ka mga yugto niya itong sugilanon nga naglimin og mga misteryo. Draco! Draco. Hinaot po ang ta. Nga parehas tang andam na alang sa katapusan. Oh, andam na ko. Andam na gid kaayo ko, Draco. Ang punyal nga to karon ni Brena. Gikan sa nakupot ni ini. Mao ang mutapos sa hingpit sa tanan. Salamat sa imong gugma. Oh, timaan ba ka na sa kahuyang? No. Ipasali ko nimo. Matag adlaw gi kaning adlaw. Magadukang ang akong kalikon. Magadukang, Draco. Salamat. Dagan king salamat. Dagan sab kayo salamat. Sa imong gugma, Draco. I love you. I love you too, Judia. Bawnon ko hagtod ng adto sa laing kaliputan ang imong gugma. Draco. Serenito. Wala gid ako magkontak kay iyang cellphone. Tingali og na-drain siya as of this time. Pasag di lang. Ang importante nga, niya na ako importanteng kinagibana. Alang sa kahingpitan sa paghalad o niya. Mag-concentrate ako sa akong pag-drive. Kung ako silang pasagdan, siguro gid ko nga mapakgang sila sa gahom sa panuway, sa gahom nga impirnuhanon. Kinahanglan nga humanon ko na ang pagtabang sa kani supremo sa Antikristo nganing panahon na nagpakabuhi sa laing lawas sa tao. Dako kining indulhensya sa akong kalag kung makatapang ko kaniya. Oh, naalalagi! Isa ra, hulat lamang! Hurado po na eh. Oy! Isa ra, ikaw galakaw man lamang, day! Ang imong auto, sa aman! Gitapoy ko. Ay! Oy! Hoy! Isa ra, day! Wala! Usalan, noon sa to siya, ah! Buntugon pa nato ang awhag sa panuway. Kay moabot gid kini ni naghinapos nga mga yugto sa karaang kasaysayan. Draco. Tarang buhat sa kaayo. Musalgag yun ang gahom sa daotan. Mulawgaw. Musamok. Aron sa diyotayng sipyat. Mudaog sila mga yawanon. Kay tuyo nila. Napukanon ang gahom sa katarong. Pues kung gusto sila, patyo na lasap ko nila. Aron ikaupan ta kang adto sa laing kalibutan, Draco. Doon na kay kaugalingong kapalaran, Judia. Huwag ka na nahilatid ng daan. Ang badlis sa imong kapalaran naglatid sa kaugalingon mong kasaysayan. Imong kaugalingong kasaysayan nga buhi. Hangtod may kinabuhi ka pa. Imong mahandong. O imong mahandong raw. Draco. Gikan karon. Parehas na nga dili magpalinglas sa daotan. Kutob sa tumahimo. Oh, Draco. Mahimong usa ka nato. Himuong instrumento sa impernohan ng kaon. Aro ilang pugngan ang gipanagdaan ng daan sa sakripisyo o paghalad. Oh, Draco. Magtinapakay kita. Maghius sa taan sa katumanan sa matod mo pa. Nalatid ng daan.
Si Brina? Hain siya? Ay, ito amang gadto paingon doon sa may prayer room. No, ang butog siya, ano kayo na itabo, nga, hilumon man gadto kaya. Wala gayo tingog-tingog. Unsa? Ang mata nagapula. Ay, yun ay lamang hug daon sa siya. Kay gikan pagka na siya sa iyahang biyahe sa layong dapit sa Santo Cristo. Pero, uy, wala na may auto nga ni Paule. Oh, doon ay miabot. Tingalig sira nito. Ah, Sira nito. Hala, wala ra padre. Wala man mahi uli, Father Johannes. Pagbantay ka mo. Kay may espiritong nilautan nga ni akaron ning baya. Saan? Ginoo ko. Bali, Dre. Kanang, ikaw kumidya pa. Sala ko inautang espiritu nga si Miss Brina may ni about. Amo mga agalon. Diyos nga maluluyon. Gigamit na si Brina aron sa pagpakgan sa pagtapos sa karaang kasaysayan. Dili sila mo lampos. Magtinabangay kita aron abugon ang taga-impyerno nga niya karon sa maong panimahe. Brina, tinagid kapugan. Ug matapos na. Wa na'y makababag. Ang iyang pagbuot. Maugayod ang matuman. Draco, Ayaw ko usbang pagsangpit man ako. Kinahanglan luludra ko. Palihog lang. Draco. Nganong igo ka na mitutok na ako, Brina? Ambi na ka ng punyal. Nga mo'y muhingilin ka na ako gikan ining mortal nga lawas ni Eliakim. Ayaw pagsalig kaniya, Draco. Oh, Ayaw pagsalig kaniya. Kay lingla lang sa lutan nga Brina ang ikatubang mo karon. Usa sa kadimonyo nga nimaos kanimo. unsa? Luciferos! Ang tanan natapos na! Wala ko'y tulubagon pa kanimo! Busa balik na lang sa impyerno! Bahala! Balik sa impyerno! Nga mo yung maging harian, Luciferos! Sagahan sa Ginoong Hesukristo. Pahawa! Balik si mong gingharian sa impyerno! Wa na siya. Draco! Draco! Hapit ko mada sa lingla sa daotan. Draco? Muna kini ang gingon ko ni mo, Judea. Magsamok gid sila. Manglawgaw gid sila. Draco! Wa gid ko masayop sa kong pag-ani. Wa ko masayop. Mao'y diha sa kong nauna. Ang daotan nga nagpanglili ug nangita lang sa hustong timing. Salamat na lang. Kay dili pa uwahi ang tanan sa akong pag-abot. Gipanalipdan sa Dios ang gikatakda ng gimbuhaton. Nga sa ato pa, hangtod ning panahon na nga nagumon sa pagkadautan ang katawhan. Mupatigbabaw gid gihapon ang gahom sa Dios. Ang iyang kabubuton, mao gid ang matuban, Father Johannes. Judea. Husto ka, Draco. Ug ako mga panghinaot. Alang sa kalampusan nining tanan. I wish you good luck, Draco. Salamat. Daghang salamat, Father Johannes. Magtinabangay gid kita. Aron atong masanta ang bisan unsang awhag sa dotan. Nasuko gid nako ang taga-impyerno. Tungod kay ako na nga nagpakatapkanhi sa Antikristo. Karon, andam nang makigbato kanila. Mas angay kang magmatnon karon dinhi sa kalibutan. Kay human sa katumanan sa sakripisyo ug paghalad. Adto ka man unya sa kiliran sa atong manunubos. Ikaw nga usa sa iyang mga tinubos dinhi sa kalibutan. Mauna kadto'y katapusang pagpatimaw sa hari sa impyerno. Kung nilampos pa siya, siguro ginunta. Mapakya sila si Draco sa ilang gilauman. Diyos ko, panalip di ang taon sila. Padangata diha sa imong gingharian ang kalag nga imo nang pinasaylo. Ang kalag ni Draco.
aling kulbaa, Tia Rosing. Mao nga kita, Sherlan. Mutabang kita sa pagbantay, ha? Dili na to sila pasagdan, Sherlan. Ay, oo, tiya. Ako andaman. Bahala na og dunay daw tag espiritu. Pag kaning amoy atong kontra, oy, andam ko. Ay, sagda lamang kay dako man sad kini og indulhensya natos Ginoo, Sherlan. Ha? Gasya ang katugbang ni ining tanan tag mga padigkamot. Oo, man, Tia Rosing. Uy, ako buot man pong kamatay. Bahala, oy. Basta, kay kutop sa akong mahimo, ako mutabang gayo, tiya. Iyawat ang lamang, mahilangit ang mga bayot. Paghilaw na, Sherlan, oy. Nagahalhal ka lamang. Oo, man, tiya. Maghimo gud akong kaayuhan. Kay pulong pabitaw nila, ah. Wala, rabak ko lunag mga bayot sa langit. Ay! Paghilaw, oy. Maman! Wala magapili ang pagkahilangit, Sherlan. Lalaki man, babae man, bayot man, o tumboy man, agkwintahon kung sa imuhang binuhatan sa denhe ka pa sa kalibutan. Mauna lamang! Mauna nga pagbuhat og matarong, Sherlan. Ha? Aron langit mo'y imuhang padolngan. Oo, man, tiya. Og labaw postanan. Uy, hinulsulan pog mga sala nato. Ay mao. Niya, dawata kini Judia. Rosariohan? Oh, Rosariohan. Hinatag niya si pari sa dayon niyang pagbiyak. Dako kinikikatapang ka na to. Aron mabatunan ta ang dugang nga kaliguan, Draco. O Judia, usa na lang gid ang kuwang. Ang asa? Ang punyal. Ang punyal nga dako kayong kahimuan. Aron ang paghalad og sakripisyo, matuman. Tuwa naman bitaw ni Miss Brenna? Hinaot po ang ta, nga dili manglahugaw ni Brina ang taga-imperno. Draco. Unsao na malang, kung si Brina mao ilang rumbo karong mga gutlua. May mahitabo pa kaon niya sa kasaysayan aron kini utapos ug lunsay ug hapsay nga paakit jud diha. Usay angay na itong buhaton, Draco. Kinahanglan awhagon ta sira nito aron pugnan si Brina ni gutlua sa iyang pagmaneho sa auto ug ato siyang agpason kung hain magani karon siya. Oh. Pugnan si Brina aron kapugnan ang posibleng awhag sa mga dautan nga gikan sa imperno. Kinuo ko. Kinahalan nga karon na unta. Pero sila nito, hain man. Pangitaon ta sira nito. Ipaabutan niya kining puntuha jud diha. Nabalaka ko alang ni Brina. Dili gid sila angay nga mulampos. Kay katubang nining atong kapakyasan, kinahanglan nga dili gid mulampos ang impernohanong gahom nga niya karon sa atong kalibutan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.